mga kaigsuonan, mao ni ang lukay sa lubi. Maghimo ta og puso. Ang tawag sa puso sa Tagalog murag wala sad siguro na ngalan puso gihapon, tungod kay ang puso porma og kasing-kasing maghimo ta og puso. Ang puso dako kay ni siya kalabutan sa mga Bisaya, labi na sa mga karinderya, nguyungan, mga kan-anan, mga pungko-pungko. Ang puso importante kaayo. Puso giluto sa bugas nga humay na, sudlag bugas humay kanon. So ang pagbuhat sa puso ingon ani ra maglaksi tag usa ka lukay. Laksi. Dayon ang lukay kuhaan nato siya sa tukog. Kuhaan nato tukog. Dali ra ni siya ang usa ka hinimo nga puso siguro naara ni mga 2 minutos o sobra. Hinahinayon lang nato para makasunod mo. Ang kani siya mao ni ang hayang. Then imo siyang ang hayang ikob gamay, then isuksok sa imuhang upat ka tudlo sa kamot. Inani. Dayon imuhang ning anaon nimo bali bawas ra ni dayan ang kanay sad siya ipakli sad ni siya padung sad siya sa luyo sumana ni siya ray na itabo mo naibawas dire nasa ibawas dire sa luyo. So kanay siya mo ni siya isuot na to dire, isuot na to pasok, suksok pasok. Dayon kanisan siya suksok sa nato ngari, suksok pasok, suksok pasok. Dayon bawas ra. Dayon kani siya iana na sad ngari ana. Then suksok pasok na en kare sad siya ngari na sad bawas bulikaton gamay karon masud. Dayon isuksok na sad, suksok pasok. So kare na sad humana kung unsay bawas sa luyo mao sad dress tubangan. So kare suksok na sad, wiwion na sad nimo, padong na ni siya sa ubos. Wiwion na suksok bira, bulikaton gamay ang karing naa dire muraga banig ba bawas. Kung sa in English pa ni intertwine, sa engineering drawing intertwined. Suksok pasok, wiwion suksok pasok, and bali na sad. Pwede ra ni siya inigbali wiwion suksok pasok, then wiwion suksok pasok. Dayon mao na siya porma pakli o gamay. So inigpakli o gamay suksok na sad, bulikaton siya gamay. Dayon imo na sad siyang ipasok ambihas suksok pasok, pasok wiwion dayon suksok bulikato gamay una nimo ipasok una imo na ron ni siyang pahugtan na. So kani dili pa kay siya makuan, so imuha na ni siyang pahugtan. Hugot na ni siya na porma na.
sa pagsige og wiwi, suksok, pasok. Wiwion gamay, dayon pahugtan, suksok, pasok. Bilahog gamay, ana bira-birahon. Ayaw lang pod kay dako ag wiwi kay mabungkag ang kuan. Mudako ang agianan. Pasok. Wiwi, pasok, hugtan. Mas nindot man og hugot. Kay kung hugot ang bugas dili siya mo awas. Ana. Hugtan. Ano ni? Hugtag gamay. Hugtan, yan ana. Wiwi, suksok, pasok. Mana na siya ang puso. Finished product sa puso. Na. Hugtan paggamay kay aron ang bugas dili siya mausik inig sudla na ni. Inig luto na di na siya mo awas ang bugas. Ang isulod nga bugas ani katunga. Kutob dire sa iyang tutoy-tutoy. Ang isod nga bugas kutob dire. Patuyok ang bugas. Unya ang bugas ari dire isod. Ari dire. Wiwion siya gamay. Sudlan siya dire sa bugas. Ana ini magluto ng puso. Ana diha. So punan pa na mo himo. Punan pa kay gamito ning puso sa mga ligog dagat, adto dito sa bukid, mag-camping, sa mga karinderya, sa mga kananan, sa mga pungko-pungko diha, sa mga nanindag manok prito, lami kay ning puso ipares, labi na kanang mga kinilaw. Sa mga kaliguanan sa dagat, puso. Karaang Bisaya nga trabaho. Puso. Ang paghimo sa puso, maguwang pa ni sa akong lola. Panahon sa gubat, naana ning puso. So, daghang salamat. Ayaw kalimot sa pag-like o subscribe sa akong channel. Ayaw i-skip down ang gamayng commercial advertisements. Salamat. Amping sa COVID.